Usa-usa nga mipasok kining sa 62 ka mga magpares sa sulod sa gymnasium sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City ato sa kasalan ng bayan niadtong Abril 29. Mismong si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Uy ang mikasal sa mga magpares. Gawas kang Mayor Clarix Uy, mitambong sab sa kasal ang mga lokal ug barangay officials nga mitindog isip mga maninoy ug maninay sa mga kinasal. Nga sa matag higayon nga adunay mga pagsulay sa inyong kinabuhi magtiayon. Ayaw gyud mo nga mag-away nga dili nga magkasinabot. Kanunay ipatigbabaw gyud ang pagsinabtanay, ang pagpailob, ang pagpagkamapaubsanon. Kay pamilya na mo, magtiayon na mo, walay mudaog ug walay mapildi ang pagkamapaubsanon. Maura gyud na ang bililhon. Ug sa higayon nga sulayon kamo, ayaw mo kaulaw, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kataha, nga muduol mangayog hinabang sa inyong mga maninoy ug maninay. Human sa mensahe nga gipaabot sa mayor, opisyal nga nagbinayluay sa ilang aydo ang mga kinasal. Aduna say giandam nga mga pahalipay ang lokal nga gobyerno sama sa cake ug lechon. Mihatag sab ang ilang mga maninoy ug maninay ug pahalipay nga bugas o grocery items. Perting lipaya sa mga bagong magtiayon human sa kasal ug nagpasalamat sila sa gipakitang suporta sa lokal nga gobyerno aron mahimong legal ang ilang panag-ipon. Ang kasalan ng bayan nalakip sa mga serbisyo nga gidalit sa lokal nga gobyerno ngadto sa mga residente ubos sa Clarix nga serbisyo sa baryo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe